Bueno, mga higala magkasama. Ang atong magtatampo karon pinadaso sa kalalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Andoy. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Higalaan ang atong magtatampo si Andoy. Kini ako problema bahin ni sa akong kaugalingon nga ambot ug angay pa kong mutuo ani. Pero wag yung ko kasabot ug mutuo bagyog ako. Pero aron niyo masabtan no kung unsa di ako sugilanon ingnan niyon ako pagsugod samtang nagkanta-kanta ko nga wa akong kumpare si Pare Pedro kay tuwa sa iyang 16 anyos nakikita kay gitagaan na sa nyaglod. Karon ni kanta na ko. I bless the day I found you. It's time we met, love. I find complete love without your sweet love. What would life be? So never leave me lonely. Tell me you love me only, and that you'll always let it be me, and that you always let it be me. Nay! Oy, susiya ako no Betty sana nanaygon diya. Kasayubang nanaygon. Wa pa gani adlaw mina. Away na nay ko, nay. Ako tulog kanta, nay. Oh, siyalan bago di ayoy. Ikaw ra dito nakanta-kanta di. Oh, ako taon, nay. Ako taon. Bantog ra na kaya mukat ang kanta. Mura di isang tagay katanto hinawayon ro adlaw re da. Ilom di oy. Kanang imong kanta-kanta di ano. Og imo pananggihag daw dito kanang babae nga imong mailad. Oh. Malipay pa ko. Ilan yung grabe naman sa nangimo na yun. Nga naman. Ilan man. Inunta na lang na nailad. Kay lisod magyud ang naungaw kuan. Unsa man ay? Maninuod na. Ha, maninuod. Di magyud kada ni. Og makada ni manggani na. Aw, kana, klaro ra nang nailad. Sali paita sa iyo. Nya di man yung kakasabot ako di ay na. Ngano ni nani na akong naong. Anak. Hoy, Andoy. Ngano man ay? Dugay na kay kang nagsigig sabot nimo. Dugay ni kay ka? Dugay na kay ko nagsigsabot nimo. Hinumdumi ha. Duha na lang ta kabuok. Kung matutyo gani ko, na, ikaw na lang usa. Magsilbi ka kang, ikaw na lang usa. Mas may nang makakita ka nag-asawa, unya mga anak na ka. Kana malipayo na kay ko nga mubiya dinis kalibutan. Kaya ako na nang masiguro nga ang anak na kong way hinungdan makatilaw na gitaon ug maminyo na. At least, no, wa na ko yung nahunaon pa. Dili na makondinarang akong kag. Biday ka bala ka na as soon as possible. Makakita na ka sa imong apo. When? When Algono? Basta, coming soon ay. Coming soon. Himo tol. Sila ba tol? Okay kay tol? Tagsarigay ka makita nga mag-inom niya masultis ha.
Tol, Andoy. Sakto biasa ang mga pangandahay ni nanay ni mo ba? Kaya nagunahunang mutaw na siya sa umaabot ba nga simba ko bawara siya. Kitsa pa makauban ni mo nga. Wa pa man ka magbidyo. Mao nga. Pangita na pa ba itol? Bito, tol. Na may daghan diya, tol. Ako ganun nakakuha mag-kog 16 anyos, tol. Tagay sa tol Andoy. Si Tol Andoy, bisag baguang pa sa imo ha. Bisag 17 anyos lang okay ra. Bisag size mo imo. Bisag 16. Nasi bago mo yam sa isidaan Diyos kapin. Na ako'y hatag ni mo, tol, ay. Asa ba? Di ka magmaya ni. Kisa man? Si Carla. Asawang Carlo. Kisa Carlo? Dili, uy. Sawang Carlo? Kisa man na dro? Or binaklaro ako na dro? Kuha mo itong sinabot yun. Oy, basta magtupat ang tulo. Paminaw, Rod. Sagbat sa nang usarong mingor ba nga ngiupak. Asawang Carlo. Kato bang nag-abot ang nagpahilot ha? Kay numdum ka to? Katong nagpahilot ka? Kay naglisod og lingi? Unya, mag-abot na to dito sa bahay sa manghilot, naa siyang babae nga gihilot. Nya, katong gihilot nga naglisod og takom sa iyang baba. Ninundum ka to? Ano sa ganito siya? Ano din ang takob yung bapa? Ano ganito, bro? Ay, kadyo siya. Nga, kato siya kadyo. Kadto siya nang Kadto ay, kadto siya nang huyab kuno to siya. Unya, pagpahuyab niyang dako. Dako man kayo. Bibingat yang baba. Dili wa na mauli. Alak jud ito bro. Kadto lang, tol. Bata ba to? Ha? Basing preso ta to ha? Bida sa libo tuloy. Bata pa siya atong higayona pero karon adaga lang gyapon. Oh ba? Bida no? Daga ha? Pero nalak. Oo niya. Mayo ka to. Maayo ng salon. Maayo yun. Papalit ako og napkin na. Ay, Oo, hala. Tol, tol, wa palibat, tol. Wa palibat. kuhat ka rin. Usa lang kapak na. Daga na tol. Kay napkin magipalit. Tol. With wings nang ha. Tarawang back view. Tol, ang back view ba? Nadalikod man tol hawawa. Murag mimbo mas maka. Unsay maka? Makabibihag. Wow. Nalikod. Wow, ha? Nagtalikod pa rin to. Awag mo ito ba nga? Awat, tol. Matubang na siya, tol. Awat, tol. Oh my goodness. I hate drugs. Recorded by X Thunder Gaming. Tol, kasiguro ka nga, maugyo na iyang naong. Mao lagi na. Nagtuo kang ars na, tol. Ay. Iay. Si Alf ba? Kanabang wish ko lang ars ng mga tiguang. Iay lang na, Tol, tol. ay na yun, tol. May kay naapas tindahan. Diskartihin na yun. Dili na Ayaw sa haya. Ako'y una. Bisa kay ko na. Build up mo pamantikadaan. Unya, ni ka-build up na ni mo. Anak na kamusugod sa imong Sa una mugna? Pagmugna ni mo. Palo na leader na yun ka, okay? Sige. Yan, watch and learn ang mo dihan. Okay? Nang, kualan sa daay nang apililan sad o kuan ni kanako kanang mubot. Bit sa po. Ay, Uy, ngasi. you still remember me, ha? Natural, uy. Kinsa ko tayo di mahinamdam nimo nga ikaw man. Ikaw tong kuan mo ay nagmaoy nga nahubog nahukas sa kanal. Never mind. Kumusta na din nga ka? Ano tadi mo? Malingaw mo ko ni mo, uy. Una ko amigo ba? Gusto siya magkaila-ila ni mo. If you won't mind, pwede ba? Pwede kaayo. Kinsa man? Narasas pa nga. Tol. Ay. Tol, bising niya sa speed bro. Padulong ko na ka dito. Padulong ka. Murag lang daw matulihaw daw. Wait. Wow, tuloy. Wow, uy. Sige na, lakaw na. May kagibak apa ng kandaan ni Tol Pedro. Lakaw na yun dito, Tol. Ansa man, Dro? Dro, tingog, Dro. Ay, Ano ikaw may wakati yung gabay? Si Andoy, akong amigo. Ikaw di ay si Andoy. Si Andoy Pordoy. Di na si Andoy Pordoy. Oy, siya si Andoy Pusoy. Pusoy. Okay, ay di man kay gwapo pution magpa. May tutok lagi ka na ako. Nahis ba ako, ha? Hoy. Akal, Pwede man. Okay daw.
Sa pagkatinood lang yun, wa kay kumabihag sa kagwapang karla. Kay di mo yun siya kagwapa. Saon pagkagwapa to. Pero, nasa gamay nga mga medyo dunay gitaguang sex appeal ba. Pero, maura badarag piyungan. Kay, maura magrituyo na to nga, maminyor ako. Nya, basta badarag siya piyungan. Para hatagan akong apo po akong nanay. Okay na, unya. Unsa? Oh, nay, mama na. May nakita ng babae nga ako pakaslan. Maway kung dadon sa kaminyoon sa altar. Ay, kung mauna andoy, magminyo na ka. Yes! Himuy dayon kung bisag tulo lang ka po, apo ha. Paspasa, sinuwa pag linaw tumutakang, imo namang ipaukay. Hinay-hinay lang. Ato magina pa doon. Nagmatyo ko inikaugma. Unsaon man ako pagkakita sa kong apo. Bida sa di mo patutyo sa di ka. Tarong hey, para dilipso. Unya na na, wapag gani ko banguyab gali. Wapa ko banguyab. Uy, kinahanglan baya ni mo na, kinahanglan. Kahinampak baya ni mo eh. Kahinay ba ni mo eh. Birahe dayon. Gusto ko nga, saman. Saman. Gusto kang igarantiya ng atong tubaan. Kalmal lagi. Makal kang dyan. Mga kalsmata ni mo. Gamitan nag-fast forward oy. Hinay kayo ka. Kanya hirang natiguang ulit tao ka na lang. Birahe dayon. Ayaw pag tiniguan. Naipres. Apurado kay sa nanay tao na ako nga maminyo na ako kay aron doon ako no sa'yo mahimo dayon nga iya ko nung apo. Isa yun na lagi sa nanay. Paning to batang maayo bugbog na una takahimo na. Unya. Tol. Siguro na yung katol. Di na mausabi na tol. Bida. Sabot-sabot mo pa sabot na. Unsa na kapiking na akong karalak probida. Madara nagpiyungan ako. Unsa mo tabunan nagpanting na ako na okay na na. Basta importante nga kami ha, minyo mi. Bahala na kung say sultis uban ha. Bisag apiki ka nagnaon kung umaabot ka sa awa. Pero hindi mo sa lawas na wow. Ay, tinuod katol. Piyungil ko na tol. Piyungan lagi. Piyungan ko na. Isa. Ay, si Bidro, bida. Isa asam. Pagkwa tayo sabi kayo magkata-kanta daw. Bisita ko nga, margarana daw. Nagkuha itong sister. Huwag kayo makinabot ay. Tator! Naray. Sa practice na ka diyot, be. Basing ka, yamu ka ta, basta gitar ba tulo? Lubog kay sapa. May practice na daan, be. Para nindot ba? Nindot, abot na to dito. Diretso na na. Sige na. Soy, usahan, practice na? Oh, dali na. Oy, shh. Do, dali na. Lukoy ma-practice sa ganyan. Madayon baka ito kamisita sila si Pedro, no? Hala, ikaw ay klaro da ito nila. Handa pa man da ito si Gis Panas. Alam, Ah, sige na maglikli sa bantana, ha? Magibabot isa. Antay, naman ko'y mamisita na ako, tay. Pamisita? Uy, milagro. Lain sa di mo, uy. Abi kay karon pa ako kasuway og na mamisita. Milagro di ay. Eh di ba, ang buot ako'y pasabot nga napag-dain na saag niya. Tay, uy, unay, tay, uy. Pero sige lang, okay na magkaka. Kailan ang magkakaan ang mamisita ni mo? Gahapon pa mi nagkaila, tay. Gahapon pa. O, tay. Hala, tay. Sa maron? Nay na naigon. Ay, ambot lang. Mga buang. Taas kay gikanta, sista di kapas. Way Pasko, ay! Way! Uy, ayaw kinanaan, Mga tay. buang yun, mga buang yun. Ani, kami karon dili. Kami karon. Ani, ako intaw ni mabugnaw gabi. Binuksan kining dughan aron ka makasaksi nga dinhi sa ilawom sa langit ang gugma mo ay imo na dili gugma ko imo da di kay di iya ra iya gugma bida sa ni istorya klaro di ba Ay, sabat tol. Ito. Ay, ito pala yun lang. Naigon na ng tani. Kung saan niya. ikaw na yung adi kami adi ako ning mabugnaw kami di kay adi kami Sige, klaro. lubuga biya sa paroy bago mo kong gawan ay oray niabri na bida no bida no na patay
Kaya, dali ang iro, nakabuhi. Kamay, kamay. Una tani. Kamay, kamay. Wata ko dyan. Wata ko, no. Dialysis na, no. Recorded by X Thunder Gaming. Nalag daw kayo. Nawa daw kayo. Dako ang iro. Huwag ka masulting na sila iro. Probida ba yan mo? Wait ko kita utol na. Tahan mga. Nang baliro. Ay, gibuhian man tong tuyo. Ano yung samahan, pre? Oy, Bitaw, gibuhian tuyo. bitaw, Ay. bitaw. Posible nga gituyo itong buhi. Posible gituyo ito. Balik lang ito, matuloy. Ha? Balik lang ito, musayo lang ta. Unsa man tol? Tolandoy. Balik taog ma. Unsa man? Mayo ka? Kayo ka. Gibuhi ato ni magtuyo ang iro, tay. Sabi gibuhian, oy. Kita bitaw gato nga niara tang taas. Isa din nagbuhi ato nga nakagawas mo tong iro. Kitit-kit mayong sa iro ang pisi nga yang gitan. Kaya bagi kang ta. Mamalit pa ka to sila din sa ato, tay. Og interesado gid sila. Ano di man? Pero tapaw rang gibati atong mga tawanan diyan nimo. Di tumbalik kay. Tay. Oy, salamat si Carla nang naglakaw padungan ni sa tindahan ng salon. Ako siya magkisultihan taon. Huwag pa siya taon ka malain nga nanagan mi gabi eh. Ako na siya pasabton nga isog kay ilang iro. Atuon ako. Lima ka kilo nga bugas nang unya duha pod kalatang corned beef o duha sad ka beef loaf. Kana lang nang, salamat. Ay, Carla. Buhi pa daay ka. Dali alang palihog nang kay kadali ko. Kanang, Carl, suko ko na ako. Ha? Pasensya na kayo. So, ako nga, nakabuhi mo yung iro niya, isog kayo. Dako, gugnaong na ako ang inyong iro. Probida, mo ito, libo ang padagang taon, oy. Sa may tuyo nimo. Carlo. Carlo? Carlo ang akong, Carlo naman nga, Carlo, tiga. Yapag, Carl, naibaw na ka nga, naibaw ko suko ka na, pero tuwi taon ko. Di na ko tuyo nga malain ka itong gabi una. Anis pa, naibaw akong nagdali ka niya. Ay, daghan mo kay kang makisultin, di makaganahan makisultin ako. Sultin lang ko nimo nga, I like you. I love you. Kagusto ko nimo. Ngano nakagusto man sa kanako? Walang, kagusto lang. Pagpuyoy. Ano na taan na andoy? Di na ko madaan ang mga bot-bot ninyo. Ako na lang ganyan naginuton. Ano ako man imong napilian na may dagang daga diha nga gwapa pag kaayo, mga kwartahan pa, sexy pag yun. Anong ari magyud kanako? Pagita na laglain mo. Oo, bidang naglisod mga liko nimo nga pikikikagnaw sa mo tagag mga gwapa. Ay, Ay, ay na lang pagdahom, masugtong takahang gawa ka. Ako apik ikog naong? Ikaw, pwede ka man namin og naon sa nang naong nimo? Ako pa nimo no? Utawo na nimo, ay portig yung kun uta. ay, Carl, Nang salod sa manana akong bugas nang, ang akong linata. Dali up palihog ng bikay, di ay bukbuk sa akong kilid. Basig busod rin bugas, mabukbukan niya kapil ang bugas. Hindi, Carl lang. Mauni ako problema taon, marag samot kilayo inuna ko sa Carla. Saan mo nina ako? Surang ko pangita ko vibe sa 10:1 taron na po babae o sa lalaki. Pero pag ituunon kay babae ron kay paldo-paldo mo mga babae ron. Unsa man? Nya hasol pa kay panguyaban. Unsa man ako? Ganahan ba ako ani niya? Bisag dili kayo hapsay ang itsura pero ada mag-utaw. Balik tambagi ko ninyo bi. Bam, ati pres. Unsa man? Si buhaton na ko ani. Kung ka may pasultihon, andoy. Ate Pres! Okay, ang sendo na ito karong adlaw, ha? Si Dudong Andoy, Ate Pres. Andoy. Si Dudong Andoy, Ate Pres. Kadis Dudong Andoy, Ate Pres. Ang problema niya, kay litaw na siya, guwang-guwang na siya, wapag, siya, yab. Na siya, amigo nga, na amiga si Carla. Iyang pag-explain ka, Ate Pres, di man sa mayo. Kaya harana sila, gukot sila giro. Pag-abon, murag, gisapot si Carla, murag, namgot sila balik, Ate Pres. Kaya yun saan, gukon mo sila si Iro. Mautong, nagkita sila sa tindahan ng salod. Giingnan siyang Carla nga, ayaw na pagkuhan ako. Ngano, ari mo kuno ka nako. Ngano, kagusto mo ka nako. Ngano, may mga gwapa diha. Giingnan sa niya, pagtubag, Ate Pres. Lisod gali ko nga, dili kay kamayog naong.
Labi na ka mga gwapa. Maglisod ko kay lisod gali ko nga dili ka gwapa. Gisagpa si Ate Pres. Lisod gali ito nga kunimo nga piki kay kag naong samot sa mga gwapa sagpaon. Anton gawa na gyud Ate Pres. Mao ni ginsulto man niya. Di pa na mao dong doy, di mo na mao pag-explicar sa babae dong. Paubos ka dong. O tinuod na oy. Ang tanan imo ihatag para ang babae makagusto nimo kay mao man importante. Kana lang buhatong Pedro nga magkuyog sa iyang mga dancer. Ang mga dancer mo nadagbag iyan ang pandadon ang mga bag. Oh, bag kanang mga dancer mga on sila si andang plato hatag kutsara tanan. Inanaon na nimo pagpanggang babae di kay bisag biya dancer niya dili kay mga mayong naon pero iya mo na di ko pahagi mo day. Inana lipay na. Mas rikir yan ni klatiya kaya ayayan Pedro Abiudo naman. Ikaw rin kita pag isip kayo. Isip. Ay lagi Be ko midyar taon nang iya ka Pedro ka. Mao ni Ate Pres ang problema unsaon ko noon taon niya aning babae nga nakagusto biya taon siya pero ang problema kay muro na ba nalayon man ang babae ni Ate Pres. Unsa man tungod sa iyang gibuhat di ba Ate Pres? Lang niya ipagpainom siya. Tinuod ka ng gugman niya. Unsa ba Ate Pres? Mauna kay bati man sa batasan. Bati bitaw. Iya mag-insulto ang babae. Insulto nako kani Ako insulto. babae, matural ako sa paon ako. Ang sagpa oy ako pa ni naablagi ko isuon pa niya sa babae, nga naon man nimo. Tuno mo gyud, di mo na maayo imo dong doy sayo pa imo hadong mga agi ni mo yo ikaw pa nangitag babae, imo pag yun na tuon pag istorya sakit kay to sa babae. Bisag dili kayo mo ikaw ra bitay giingon nga pwede ra na tabunag panti para ganahan ta. Wala, oy. Uni ko sa hukir na, way problema na, tabunan ko nagpanti ang naon na, ganahan ko na. Awa. Nya karon imong gidsulto ginana. Unsam taon kayo. Ay, abi ni mo, Gulyatwa na sa gugmana. Wala gyud say gustuhan ni Ate Unya, Pres. ano, mangwal mo siya. Pero di ang iya nga apurahon siya si mama. Nang minyo. Nga makaapo din siya. Ay. Yung mama. Kay matutyo na ko no. Tutyo mo pa doon yung mama. Probida sa nang istorya. Bam! O sabi ay babasa na to di Bombe. Maminaw tabi. Akong basaw na sa ring linya ni Carla. Sige, sige. Ano sila, ayaw na lang pagdahon nga sugton ta ka ako apiki kog naong ikaw wag ka man namin ug naon sa imong naong api utawon pa na nimo kay perting kun uta kun dili po din siya tantong gwapo Dili, tingali. dili, pareha siya. Pero bisag gwapo pa siya kanang gitubag ni Carla dire ug Sa palaw kalagot. palaw man nimo tungod sa batasan. Tungod sa kalagot Ingon ng natin, Carla. Ay, yes. sa ako. Di, Oh. ug ako sa ato, sakto sa to ka Carla. Sa paon di kayo, unsa mo ka. Oh, Andoy, kung ari ko ko diri sa Asabam. daang kasulatan, Old Testament, Genesis, Kapitulo 1, versikulo 26. Unya, mingunaw sabang Diyos, buhato nato ang tao sama sa atong dagway. Ari sa verse 27, busa, gibuhat sa Diyos ang tao, lalaki o babay sama sa iyang dagway. Mao nga dili kita usahay makapasipa sa mga binuhatan sa Dios kay gibuhat man itong naong sama sa iyang dagway ug maingon ka nga lain-lain og porma ayaw no question na ang Ginoo kay siya may gabuhat di man ta ka maumubuhat. Oh, tinuod. Kaning iya ha kon panangalitan og nahigugma makaman uwa ang importante nga wa ta ka mobuhi og puong or sulti nga makasama og balatian. Oh. Kasi si Pedro Bito, bisag dili tantong gwapo, ko iya pag-16. Sabi. Dili mo ko natanaw no sa tao ang itsura ra. Kayo ka ari manggod ka sa mga gay pageant, amo man ang tubagon ng question ng ana, amo man ang tubagon nga the true beauty of a woman is not the outer but the inner in the heart that cannot be seen by the naked eye. Kana kuno gapuyos kasi mo na tinuod. Mare tinuod yun. Oh. Naamon ko dira ang tinuod nga kana bang why unsa na ba? Why plastic, why kaplastikan ba basta gikan sa kasing galing nga pagigugma tinuod gina. Ang ako lang nabasahan sa mga linya nga naguna man kung tinindot mo kung ni gawas. nindot Na may gawas. dili kay tantong gwapa pero nindot kay gawas, mabito mo libog ko ni malaki. So may lang ko ang lawas o ang naon libog ko. Ay, Bilahan. dili Sabi na? Hindi ba to eh? Di pa abang mga paan, yung paa. ay nakidisay sa Dios dong. Kami taon wa na gyud mi amo taon dong ano man gyud. Mao ni nga ikaw dong Carlo ayaw kasi ba ni Andoy. Andoy, oo. Ayaw usba na inana dong nga pasakitan nimo ang babae kay lain kay na sakit kay na sa side sa babae. Di maayo na dong. Di gyud kami nyo andan kini ani mong inanaon nimo imbes mong gayran ayaw imo ang daygo ng babae para kuan nimo mo sa sabayon. Di maayo na bam ikaw bam be. Maayo ba ang gibuhat niya nga gingnan niya nga bisag bati kag naong bisag dili kay ka nindo itsura naglisod gali kog speaker nimo labi na katos gwapa o di kitsa may di sakit na Nadili jud ka mo buhi og ngayon ana nga pulong dong kay may ubos ang tao. Ay, ubos ang ako, ni ubos gali ko niya. O pananglitan imo na buhian sa usa ka babae kay wa kay gusto niya, wa ka manguyab niya. Sa mo tigim man kanig panguyaban. Mao yun
Ni mamuhay kag punga daw tan. Oh, nya. ko nang nanguyab siya na dong. Ah. Paralista na. Ini ikapi di city ni siya. Para paralista na. Ang sa city, ha? Ika di city na ning uyab nako. Panglista ba kada? Wa pa sa uyab oy. Ha? Wa pa sa uyab, wa pa sa kasuway. Aw, ngawa si. May parihani mo nga kini ang ikan 13 16 anyos ika 16 ni. 16 anyos ika 15 ni. Rutin jika sa. Jikas 300 kada hatag. Dahil man ito nadunggan. Asa ba? Nagyaw-yaw ang babae mo nagyaw-yaw. Ano man? Gwapo ko ng laki. Unya? Tingnan ko ng laki ka nag... Unsa man ni? Dong, unsa man ni? Dong. Tingnan ko laki nga doon. Asa man ko ani? Oy. Ano yun? To pa ko sila banawa ng sunod. Sama no ka na naman na. Wala ko ang puzzle, tihon. RMN